Ni pong statement ni Senator Bato ba de la Rosa nag-viral pod radyo mandong kay iyahang gi sa tawagan ni oy iyahang gay kuan kanang saway o nakakuan siya nakasulti siya og kanang murag video personal kaayo. Yes, no, naningon siya nga Santa Kuhon kuna nang imuhag pikas abing. Oo, para mo pantay. May street na imusuwang. Oo. Unya di ay katugikan sa iyahang post nga nag-viral giklaro karon ni Congressman Percy nga tabingi ang mukha dahil ang baklang ngiwi na ito ay stroke survivor. Stroke quote survivor siya. Oo nya. Nangayo og pasensya ka dumandong si Senator Bato kay gumikan lagi sa iyahang kalain pod kalagot sa mga nanggawas karon nga mga issue og kaning impeachment kagiduso kang VP Saking so, ako radyo mandong ha kining mga Bisaya basta lagi imuhang dot-on good luck na lang gyud kay basin unya og tabangan jud ka. Pero daghan nagkuan daghan ni kuan kana bitong karyo ni Senador Bato de la Rosa Dairens ningon nga ayaw na pangayo pasailot. Tiwasin una. Uy. Sorry. Naku, grabe po ning uban oy. Nangayo na gani, pakita na gani og kana bitong gesture nga maayo si Senador Bato de la Rosa kay kuan maguto di magud po maayo as a public official direct nga iyahang i-badmouth tong to anyo badmouth niya tong usa ka isig ka public official po niya personal kayo iyang birada dili gyud maayo nya napoy uban na to bagga kay igsunan nga sigihan po kuan kana bitaw nga galgal Senador Bato de la Rosa nga di daw dapat angay magipasaylo dapat tiwasan. Uy, obi naman po o below the belt na po na mastikta dito sa kung unsa to'y gibuhat ni Congressman Percy o Sendanya subay usab sa katong iyahang pagpirma o pagsuporta sa impeachment ni VP Sara mga higala. Ito lang tang anong ingon ana gabi gud ni mga Pinoy radyo mandong basta malagot kasi sa kataw tan-awon nila imong physical nga appearance. Ikon dayon ka sama sa kining giatubang karon ni Percy nga pagpanaway gumikan day sa iyahang ngiwi nga dagway tungod day na sa kining na stroke day siya radyo mandong. Oo.